ipadayo nato ang insaktong relasyon sa Ginoo. Ampo ta. Pasalamat sa Ginoo. Puy ang kalipay. Ayaw huna-hunaa unsa may problema unsay suliran. Itugyan sa Ginoo kung unsa pa may nahibilin nga naay problema sa kinabuhi nimo. Nga moingon ka, makahuna-huna ka, mahiuban ka ako sa pagbagi nun, apay akong problema. Itugyan. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako diyan. Kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako diyan. Kuhaon, lalino. Talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lukog kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang syudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, Diyos ang nabuhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako iyan. Kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako iyan. Kuhaon, lalino. Lulog kalipay ang ating matagamdaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon. Lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakiran, wala na'y kamatayon. Magambo ta, Ginoo. Lain na usab ang matahom nga adlaw nga imong gipaabot kanamo. Salamat sa among mga kusog, sa among mga maayong panglawas. Salamat, Ginoo. Ang among mga maayong panghuna-huna, imong gi-refresh kanunay nga among makasing-kasing tungod kay ang imong pulong buhi. Salamat usab sa imong mga saad sa diha nga kami magakatigom, ikaw uban sa among taliwala. Ginoo, sa kaunay hinlui ang among makinabuhi, ang among makasing-kasing,
nga mamahimo kaming angayan sa tanang panahon diya kanimo. Tungod kay lahi man ang dagan sa kapanahonan, ang imong pulong nagaingon nga sultihan ko kamo, kay dinhi kanako makabaton kamo sa kalinaw, sa kalibutan daghang makasamok. Apan nagasad ikaw nga nagaingon, pagkalipay kamo kay gibuntog ko na ang kalibutan. Mga Ginoo, dili kami muhunong sa pagduol, dili kami muhunong sa pagsimba, nga magapangita kami kanunay diha kanimo. Tungod kay ikaw ang tuburan kanamo. Magapadayon kami uban sa imong pulong sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Praise the Lord. Maayong buntag. Salamat. Makita na gid nato na nasiraduhan na gyud ang ibabaw sa atong simbahan. Ug tapad niya na nindot na gid na kung mabutangan na ginagbildo. Bildo na siya unya na mag-focus sila karon si Brother Roy sa tower. Okay, mabutangan na niya naghagdanan manungtong ta didto. Praise the Lord. Salamat. Atong pasalamatan, atong palakpakan ang mga kalalakinan, mga ismag. Maayo gidi ay sa gabi ang trabaho, maulan ug mawalay ulan. Kung mag-ulan, mas labing nindot hinon ang trabaho kay bugnaw muaso ang among lawas. Ug way ulan nindot gihapon, dali ra gyud ang usa ka dump truck, dali ra gyud gipasulod sa ibabaw. Sila na mo'y niingon, tama na kay basi mahugno, bugat. Praise the Lord. Okay, paabot na sad mi kung unsa mando ni Brother Roy. Salamat sa mga ismag. Dimor nga magdaghan, dimor nga bibo, dali pud mahuman. Nindot kaayo no? Praise the Lord. Og ang akong supply na butong mas short na. Ako nang padaghan-daghanon na gyud nako ng butong kay mas makabaton og kusog ang mga lalaki makainom og daghang butong. Okay, anhita sa libro sa Korinto. First Corinthians chapter 15. Hallelujah. Uno Corinto 15, 57. But thanks be to God, salamat ta sa Ginoo, He gives us the victory. Nagahatag siyag kadaugan kanato through our Lord Jesus Christ. Pinaagi sa atong Ginoo nga si Ginoong Hesukristo. Si Pablo gipadaygan sa Ginoo mahitungod ni ining giingon kadaugan tungod kay dili lalim kung nakasabot lang ta sa atong panahon. Gikan sa atong pagkatao hangtod karong adlaw. Mabalansi nimo na makaingon dili sayon puy-an kining kalibutana. Gani nag-anam nagkaabli ang atong mga pangunahuna, nagunahuna na tag-unsay lusot unya sulod sa umaabot nga mga panahon. Praise the Lord. Nahinumdum ko panahon na sa Israel katong gipagawas sila ni Paraon gikan sa Ehipto, unya gigukod sila og didto natrap sila daplin sa baybayon. Ug sa dihang natrap na sila, wala na gyud sila'y kadaganan. Ingon usab ni ana ang dagan ug ang panghitabo nga atong palaaboton, matrap ang tanan. Apan tungod kay ang saad sa Ginoo walay bisan gamay nga bakak, tumanon gayud niya bisan gani tuldok sa Matthew chapter 5:17. Tanan nga nahisulat ingon siya tanang mga saad dili na gyud pwede nga iyang kalimtan, walay usa. Og tungod kay natrap ang mga taga-Israel, wala nay kadaganan
apan tungod kay ang buhi nga Dios nagauban kanila, may kagawasan sila. Ang imposible sa Luke chapter 1 verse 37, ang imposible gihimong posible. Kadako-dako sa dagat, giablihan o gihimong karsada, palakpakan ang Ginoo ni ana. Mao nga ang pulong sa Dios kanunay nagadasig kanato. Niining umaabot nga mga panahon, kung imong yung huna-hunaon, wala gyud kay lusot, wala na gyud kay kataguan. Pero sige lang, kay ang iyang pulong dili bakak nagaingon, dili ko kamo biyaan. Amen. Dili ko kamo talikdan, atong palakpakan ang pulong ni ana. Never will I leave you, never will I forsake you. Kamong naakaron sa gawas nga nagsubaybay, naminaw. Praise the Lord. Naatay mga kaubanan na mga Kristohanon nga mga Pilipino nga naakaron sa gawas. Nagasunod ka nato kay nag-live streaming man ta kada tigom nato dinhi makita tas tibuok kalibutan. Kung asa man ikaw karon na pahimutang paningkamot ayaw lunga sa Ginoo. Walay lain natong manluluwas si Ginoong Hesukristo ra. Maniaman ka sa Pilipinas o matuaman ka sa gawas. Basta ni aka sulod nining kalibutana, maurang problemaha. Nagaingon na yang pulong John chapter 16, ingon siya. Okay, John chapter 16 verse 33. Okay. Nagaingon siya dinhi, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, pagkalipay kamo. Kay ang tanan ninyong giunahuna nga mga suliran, problema, sulbad na, palakpakan ang pulong sa Ginoo. Iyon siya, wala na, gidaog na ang tanan. Okay, sumao na kahuna-huna ko ni ining 1 Corinthians 15:57 tungod kay kasagaran sa mga tao karon. Ilabi na sa mga nagatuod diha kang Kristo kay kita mangyod ang nagalakaw ingon nga kahayag o nakasabot sa dagan sa atong panahon karon. Gawas ni adtong wa gyud sila makasabot kay sa ilang mga panguna-huna maura gihapon. Pero ayaw ingna nga wa sila'y suliran. Kung niya ka ni ining lawasa, dili mawala ang daghang suliran, problema sa kinabuhi. Okay. So kining libro sa 1 Corinthians chapter 15:57, mao kini ang mensahe din nagahatag og paglaom kanato, assurance or deliverance, freedom. Aron nga kining atong mga pag-antos, mga kasakitan nga atong gibati, praise the Lord, magahatag kinigdalan nga duna kanay kagawasan. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo ni ana. Okay. Adto ta sa atong panglawas. Nagbantay ka sa imong panglawas, kay sulod sa imong panglawas, naagihapoy problema. Balatian. Okay. Stress. May stress ang tao. Mo-trigger ang daghang problema. Mauni ang naga-pressure. Kung maayo man ka, lawas. Wala man kay stress. Sa gawas na po ang problema. Pamilya. Panginahanglanon. Problema ka na. Paningkamot. Maayo kag lawas, walay problema. Pero sa gawas, naga-struggle gihapon, suliran, pamilya, paningkamot, kawadon, unsay buhaton aron doon na kita'y kagawasan.
Pero nag-ingon ang iyang pulong, praise the Lord, usbon ko sa 1 Corinthians chapter 15, verses 57. Nagaingon siya dinhi, okay? But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Salamat sa Ginoo. Tungod kang Kristo, kitang tanan, nagadawat sa kadaugan. Luyo, niining nagapressure nga mga dagan sa panahon sa huna-huna, sa panglawas, sa gawas. Okay, nagaingon ang iyang pulong, nagahatag siya kagawasan. Amen. Kadaugan. Nganuman nga nag-ingon man ang pulong nagahatag siya kadaugan or kagawasan, tungod kay nakuha nimo ang gustong ipakuha sa Ginoo kanimo. Praise the Lord. Marcos ta, tanaw na to ning Marcos. Praise God. Dili Marcos, Lucas di ay. Okay. Nganong nagaingon man si Pablo, kadaugan, natural. Madawat yun nimo ang kadaugan. Luke chapter 10. Verse 41. Martha, Martha, the Lord answer, you are worried. Na problema po si Martha. Ug nagkapuliki ipagayod siya sa mga butang. Ingon siya verse 42, but only one thing is needed. Usa lang yun ang gikinahanglan sa tao. Mary has chosen what is bitter. Amen. Napili ni Maria ang pinakamahinungdanong bahin. Usa ra gikinahanglan sa tao. Di gani makuha sa tao kini, mao nga walay kadaugan sa sulod sa imong kinabuhi. Walay kadaugan sulod sa imong panimalay. Okay. Kini si Martha, kugihan gid ni siya. Pagkakita niya nga naa si Jesus og ang iyang mga kauban nga mga disipulo, nang hinlo dayon siya, nagprepare dayon siya para sa iyang mga bisita. Dili ba na maayo nga buhat? Maayo. Pero naapay mas labing maayo ang pagpaminaw. Amen. Ang pagpaminaw. Tungod sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, praise the Lord, giusab ang imong kinabuhi. Giusab ang imong kasing-kasing. Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo ni ana. Praise God. Kasing-kasing. Heart. Mao na usa sa mga parte sa atong pag-ampo kanang giingon, change my heart, O God. Mao ba na? That is the part of our prayer. Change my heart. Nganong ipa-change man ang atong heart? Mga dalaga, mga ulitaw, pagbantay mo. Ayaw gyud mo padala sa gibati sa inyong kasing-kasing. Kami, consider na mo to, kay di pa man may Christian. Pero bisan pag Christian, ayaw gyud kumpiyansa sa imong kasing-kasing. Kay kung musunod ka sa gibati sa imong kasing-kasing, wa na, pilding kabawa. Asa ta musunod? Kadto, ayaw sunod dire, didto sunod. Kristiyan naman ko, pastor, bisan pa. Bisan pag Kristohanon ta, ayaw sundan eh. Kana mo'y sunda.
Gusto ka ba nga makapuyo kanang puyo nga tinuod nga pagpuyo puno sa kalipay ug kalinaw? Siya. Manang giingon, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang sa to? Pagkamatarong kay ang tanang butang naon sa nabahinoon ni. Okay. Kaya ang tanang mga butang igadugang ra. Unaha pagpangita. Seek ye first the kingdom of God. Ang uban kay seek ye first the father and the mother. And their daughter will be added unto you. Hadto kuno sa ginikanan didto sa Ginoo muuna. Okay, ngano? Okay, ato sang iside track ang heart. Ngano man pastor na Christian naman ta. Bisan palagi mao gani na natay prayer, change my heart, oh God. Di ka na rapod akong nahibaluan, wala ko'y sunod ana. Okay. Tungod kay, ingon ang Biblia, ang kasing-kasing puno, basta puno, nag-awas na ba? Puno sa tanang pagadautan, puno sa tanang limbong puno. Okay, asa na to na makita? Jeremiah. O badlisin ang inyong kasing-kasing, Biblia diha. Badlisin ang inyong mga Biblia diha. Okay, Jeremiah chapter 17. Agi pang badlisan na ako ning ako dere. Gani nagabok na ni akong Biblia, pero bisag nagabok na. Ganahan lang gyapon ko mo gamit kay ngano moarag na kuanan nako ning akong Bible. Jeremiah 17 verse 9. The heart is deceitful. Okay na ano? Ang kasing-kasing malimbungon above all things and beyond cure. Who can understand it? The heart is deceitful. Bisan pa kung naa kay Ginoo, Kristohano na, pero malipat ra gyud gihapon ta. Gusto ka nga mahimo ka nga madaogon sa imong kinabuhi didto sunod sa Ginoo ta. Man nagiingon unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagamatarong kay ang tanang butang will be added. Okay, nahinomdo mo ni anak ni Abraham to? No. Si Isaac nagipapangitaan siya asawa nagampo siya, tiya mo na nagampo Ginoo. Kung kinsa man ka ng bayhanan, nagpasabot didto gyud nagagad sa taas. Nagampo. Nagampo Ginoo kung kinsa man ka ng mapaasawa ni Isaac. Okay. Praise the Lord. Ang Jeremiah chapter 17 verse 9, the heart is deceitful. Puno sa limbong. Limbungan. Kay kung sundo ning imong kasing-kasing, praise the Lord, mao nay giingon na mapasubo gyud ka. Didto gyud ta mo agad sa taas. Amen. Okay, ang tanang nakadungog mayon amen. Unaha gyud dinhi sa Ginoo. Pangalagad usabang kinabuhi, pangalagad og maayo, praise the Lord. Walay problema. Muabot ra gyud na ipadala sa Ginoo ang insaktong panahon. Okay, so balikon nako ang 1 Corinthians chapter. Awa pa ko mahuman sa heart di ay napa. Tan-aw na to ang sulod kasing-kasing Matthew chapter 15. Tanaw na to ni, morag interesado kahit ni aning bersikulo haba. Matthew chapter 15. Kay deceitful man, ang Matthew chapter 15, mauni. Verse 17, tanawa ra ha. Si Jesus ni nag-ingon ni ani. Don't you see that whatever enters the mouth, ang musulod kuno sa baba, goes into the stomach.
muanhara sa imuhang tiyan, and then out of the body. Ilabay ra sa gawas. Verse 18, but the things that come out of the mouth, o ang mugawas na po sa baba, come from the heart. Unsa kuno to'y mugawas sa baba, gikan kuno sa sulod kasing-kasing. Unsay sulod kasing-kasing, mauni. Mauning nakapahugaw sa tao, this make a man unclean. For out of the heart come evil thought. O mao nay sulod sa atong kasing-kasing. Evil, ayaw inabi sa Kristohanon, walay dili ni mahitabo. Si Ananias o si Sapira, they were believer. Evil thought, okay. Mauning sulod sa kasing-kasing, murder, adultery, sexual immorality, theft, kanang pagpangawat, pagpanghilabot, false testimony, na sa sulod, naka-stir up na sulod kasing-kasing sa tao. Mao na nga, muampot nga, Lord, change my heart. Slander. Oh. Awa. Na ay uban na pag-abot yun sa mga rasyon, naning kamot yun sila nga praise God. Ang unarab ako nung turukan kato nakadawat og sap. Praise the Lord. Na ako'y kauban na pastor na abtik yung basta kwarta na ganina. Abtik na siya. Nagakwarta yun. Iko nakaron kay mo may unahon ng paturok na nagdawat, naka-record naman din eh. Praise the Lord. Kami yun, wag yun magdawat. Bisan ganing bugas. Salamat sa Ginoo. To God be the glory. Okay. Okay. So this make a man unclean, for out of the heart, sulod sa kasing-kasing, na diha ang daotang panghuna-huna. Pagpatay, murder, adultery, panapaw, okay, sexual immorality, theft, unsa pa ni, false testimony, unsa pagyud, pagpahisalaag, slander. These are what make a man unclean. Okay, mga ulitaw og dalaga, amin ba? Amen. Atong palakpakan ang pulong. Dili gyud ang kasing-kasing ha, kani kasing-kasing limbungan kayo ni. Praise the Lord. Didto mo agad. Ang ako lang itambag mao na dasig lang ta sa Ginoo. Amen. Dasig lang ta sa Ginoo, simba, prayer, magbinutan. Wala gyud kay problema diha. So moni, these are what a man's unclean, but eating with unwashed hands. Okay, di siya nga, does not make him unclean. Wala kuno'y problema. Amen ba? So balik ta din sa mga kalisod sa atong mga panahon. Okay. Kining mga pag-antos o mga problema sa tao na muasdang adlaw-adlaw, samtang buhi pata, ug niya pa kita ni ining kalibutan na kay kining giandam baya sa Ginoo sa baya ni kadapit na pinakaanindot nga lugar. Nagtanaw ko sa TV, ang akong apo nagtanaw pod mi, na ay gwapo nga gipakita dito, praise the Lord, kagwapo sa mga view. Ingon ko, kana nakita na to, na. Ingon ko, limbong na, dili na tinuod. Okay. Praise the Lord. Iko dili na siya tinuod, mas tinuod ang giingon sa Ginoo. Kadtog yung giingon sa Ginoo. Kung nindutan man ka magtanaw ni ana, mas nindot yud ang iya sa Ginoo. Mao na nga maninguha, maningkamot kita kay
Gusto kita nga magpuyo nga gawasnon, magpuyo nga dunay kagawasan, magpuyo malinawon, magpuyo nga malipayon, og ang atong kinabuhi wala nay problema kay walay katapusan nga kinabuhi. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang 1 John 2, but the man who does the will of God lives forever. Gisayunan kanianang sa ara, mabuhi sa wala nagyoy katapusan. Ang tao nga nagabuhat sa kabubuton sa akong langit ng amahan. Ingon siya kining kalibutan na, ingon siya, do not love the world, even the things of this world. Ayaw ninyo, ayaw mo palipat ni ining mga butanga sa kalibutan. Bisan sa unsa pang mga butang. Hinoon. Kung naa may mga moarag makalipay, enjoy ra. Pasalamat sa Ginoo. Humani ana, praise the Lord. Padayon. Pero ingon siya, pan ang tao nga nagabuhat sa kabubuton sa atong langitong amahan, mabuhi siya sa walay katapusan. Atong palakpakan. The man who does the will of God, maugyod na'y atong pangitaon. Uban kaninyo dinhi, layo-layo na ang inyong paulian, pero nga nung moabot gid mo dinhi, maunay pangutana. Tungod kay ikaw gitawag sa Ginoo, naa kanay kauhaw, naa kanay kagutom, ug labaw sa tanan ang paghigugma. Ang giingon sa Biblia, ang taong nahigugma sa Dios, nailhan. Nailhan siya. The man who love God is known by God. Tiaw mo nang nailhan. Bisan sa wala pata mahimong Kristohanon, naanatay desire, naanatay gipangandoy nga Dios. Maugani nga na Kristohanon tatungod kay ang atong paggipangita kaniadto naana nabati na sa Ginoo sugihatod. Hallelujah. Sama ni kinsa to ni sa Acts chapter 10. Si Pedro og si kinsa ni? Praise the Lord. Cornelio. Okay, si Pedro si Cornelio. O tinuod ni. Si Cornelio, usa siya katao na hintil. Dili pa siya magtutuo pero naana siya'y debosyon, naana siya'y ginahimo na nagtuo magid siya nga naay Dios. Bisan kita kaniadto, sa wala pa ta makristohanon, nagtuo gyud ta nga naay Dios. Ug tungod kay nagtuo kita nga naay Dios, gihatod yun ta niya. O karon mauna ni. O tiaw mo na ha. Ang iyang devotion, ang iyang prayer, kada alas 3, bakante siya, nagaampo siya, nakakitag anghel siya. Tiaw mo nakakitag anghel o gisultihan siya, nga nag-ingon ang Ginoo, nag-ingon ang anghel kaniya. Praise the Lord. Okay. Niingon, praise the Lord. At about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God. Nakita niya who came to him and said, Cornelius. Mitutok si Cornelius sa verse 4. Ingon siya, what is it, Lord? He asked. Ug ang anghel mitubag, your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God. Niabot. Mo to hinungdan na si Pedro mao'y gi-confirm sa Ginoo. Ug didto nakita niya ang pananaon na panyo habol nga na gitunton. Ug sa dihang niabot sa ubos kay bati man niyang kagutom. Nakita niyang tanang hayop ug miingon, kumuha ka ug pag-ihaw. Nakita man niya nga moarag dili maayo gito kaunon kay bawal man to sa Old Testament. Unsay giingon sa Ginoo? Nag-ingon ang Ginoo, gihinluan na
The boy spoke to him a second time, "Do not call anything impure that God has made clean." Ang buti pasabot ni adto, tao. Wala madugay, didto'y nangita kang Pedro. Og si Pedro, gipadala sa panimalay ni Cornelio. Didto nagsugod na si Cornelio, na Kristohanon siya. Nakadungog na siya sa fresh nga mga mensahe, nakadungog na siya sa mga butang nga angay pagabuhaton. Didto, dali ra kaayo si Cornelio, nakasabot. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang kinabuhi ni Cornelio sama sa atong kinabuhi kaniadto. Kanunay nag-antos, problema, suliran, balatian, kagulanan ug uban pa. Nganong nahitabo kini tungod kay wala kitay insakto ug maayong relasyon sa Ginoo. Kulang kita sa pagsabot sa pulong sa Dios. Mao gani nga kitang nakabaton karon sa insaktong relasyon sa Ginoo usa ka butang ang atong ipaabot karon, ang pagbalik. Amen. Pero kadtong wala pa gyud makabaton og maayong relasyon, wa gyud sila hunahuna na naabay rapture. Ang ilang hunahuna na mauni mao day ni gi-require sa kalibutan amulin niya punta aron nga magmalipayon ta. Kung kalipay man kanang gidalit sa kalibutan pero may katapusan, dunay kalipay nga giandam sa Ginoo nga wa nagyoy katapusan. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mahanaw pa ang langit ti amo nga saad. Heaven and earth will pass away. Mahanaw pa ang langit ug ang yuta. Apan ang akong pulong, dili gayud mahanaw. My words will not pass away. Tiaw mo. Mahanaw pa ang langit. Mao ni hinungdan, ngano na dili kita makagawas sa daghang suliran. Problema tungod kay wala kitay insakto o klaro nga relasyon sa Ginoo. Kay kasagaran ang gihimo sa tao, nagasunod siya sa dikta, sa iyang panghunahuna o sa iyang kasing-kasing, kaguol, kabalaka, paningkamot, hala, kay kung dili ta maningkamot, patay yun ta ni ining kalibutana. Mo man ay sultis kalibutan. Pero tinuod kaha nga mamatay, nag-ingon na Ginoo, ayaw mong tuon ni ana. Unaha lang pagpangita ang gingharian sa Dios. Ug ang pagkamatarong kay ang tanang butang, igadugang ra. Maura gid ay nay kulang nato. Wala tay insakto nga komunikasyon, insakto nga relasyon. Ang atong gipamalandungan, mga kaguol, kawalad doon, problemas panimalay, kahadlok, kabalaka, diha kita naulipon. Ang tanang nagaipit sa tao, pressure, ang nagapressure sa tao, mao'y atong ginasunod. Ang pulong sa Ginoo, wala yun ni. Mao nga ang tao, walay kagawasan, lunlun, suliran, kahadlok, lunlun, problema, ulipon sa unod, praise the Lord, bisyo. Ug uban pang mga ikalipay matud pa. Wala siya magunahuna. May pang Ginoo kay nagsulti pa sa tinuod. Nag-ingon ang Ginoo, dinhi ka nako, makabaton ka mo kalipay, kalinaw. Kinabuhi, ako ang dalan, ako ang kamaturan. Ug ang kinabuhi, walay makaadto sa langit sa akong amahan. Kundili pinaagi ka nako, naabay sulti ang kalibutan ni ana nga nagaingon naapod siya'y kinabuhi. Wala. Ang kalibutan maura paglipay. Hala, tanang kalipay sa unod, bisyo. Hala dito.
Pero unsay sulti sa Biblia? Ang sulti sa Biblia, na kung ikaw magkinabuhi sa unod, flesh, distraction. But if you will sow in the Spirit, kung sa espirituhanong pagkinabuhi, ikaw nagahimo, kinabuhing walay katapusan. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, maayo ba ang pulong sa Dios? Maayo, oy. Pertigyong ayo ha. Praise God. Okay. So dinhi makita nato unsa ba di ay ka mahinungdanon. Romans chapter 8. Okay. Nagaingon siya dinhi sa Romans chapter 8. Verse 8, those controlled by the sinful nature cannot please God. Kanang sinful nature diha, kanang unod, kadtong nagkinabuhi sa lawas nung pagkinabuhi. Bisyoso o banba diha, dili makapahimuot sa Dios kini. Okay. Ngano, sa verse 7, kay ang nagkinabuhi kuno sa unod, unsa man, nag-ingon siya hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. So din sa verse 6, the mind of sinful man is death, but the mind controlled by the Spirit is life, peace. Okay. So, gipaklaro na no, katong mga panguna-huna nga gikontrol sa unod. Ingon siya death. Pero kadtong gikontrol sa Spirit, life, peace. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. So mauna ang importante. Dili paulahi sa atong panahon karon. Naapay daghang mga tao nga giuhaw. Mo na nga kita nga naa na karon sa Ginoo abtik-abtik. Amen. Follow up. Bisita. Praise the Lord. Madala. Dili lang sa pastor. Mga membro. Kay ingon ra ba ang Biblia, siya nga nakadala og tao, nakadala sa pagkamatarong, mudanag siya sama sa bituon. Tiaw mo nang sa ara. Praise the Lord. Tanawa ng mga nagdanag, ingon nga mga bituon sa panahon sa kalibutan karon, wala na mo danag. Ang mga aktor ug artista, asaraman sila. Pero kita nga nagapangabig og mga tao, mahisama kita unya. Okay, sa Daniel na, Daniel. Tanawa na tong Daniel. Okay. Praise the Lord. Daniel chapter 12. Those who are wise, verse 3. Kadto kunong mga taong maalamon, kinahanglan kitag kaalam, langit nun nga kaalam ha, dili ni kaalam sa kalibutan. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens. And those who lead many to righteousness, like the stars, forever and ever. Amen. Tanawa, naagyoy mga maayong reward. Dili lang sa pastor, membro. Mo na nga mintras dili pa, ayaw hunong pangimbitar, ayaw hunong buhat ug maayo, kay naay dili madala sa pulong, madala sa kaayo. Praise the Lord. Kining pagkamangihatagon, tabang, madala. Sa pagkinabuhi, madala. Walay lami ning kalibutan na po yan. Puno kag bisyo karon, ambot lang. Asa ka kaihatod. Walay klaro nga kinabuhi. Gusto kang magpuyo nga hayag og maayong pagpuyo, malipayon pagyud.
walay lain, Ginoo ray tubag ni aning tanan. Amen. Usahay lang, dag-unta sa atong hunahuna, bisan naanatay Ginoo, usahay atong hunahuna ba, kining atong kaugalingon nga mentalidad, maogy magbuot. Hallelujah. Moingon ang atong utok ba na, adila sa tamo simba pirmi kay, sige ra po tag simba ni, mosobra baya po diya ta sa langit, malampas ta ni ane. Okay, dili na maituyo ang pulong. Ingon si Jesus, Marta, usaray gikinahanglan. Kining wali sa usa ka wali sa Domingo, dili na nimo makuha. Gani bisag pila ka na katuig nga na Kristohanon, dili pagyud gihapon nimo nakuha. Pag kinabuhi, mao na nga kanunay gi-remind, i-refresh. Kaysa diha na ma-refresh, mabuhi kini. Og ingon ang Biblia, mahisama ka sa usa ka kahoy nga natanom daplin sa sapa. Tiaw mo na, kini di ang mga kahoy nga natanom daplin sa sapa, bulahan kaayo ka na, kay ngano, unay sa kinabuhi, bisan kunog magting-init, dili siya malaya. Panahon sa kalisod, panahon sa ting-init, ang uban wala na, dili na makapamulak, wala na'y bunga, pero siya nga natanom daplin sa sapa. Magpatuyang sa pagpakatag sa iyang magamot. Dimor nga nagpatuyang, dimor siya nga nagmabungahon. Ang buti pasabot niya na, kung ang usa ka tao naa sa Ginoo, dili ka maepektuhan sa tanang kalisdanan nga muipit ni ining kalibutana, tung palakpakan ang Ginoo. Dili yung ka maepektuhan. Sulod sa imong kasing-kasing, mubaha ang kalipay. Mo nagiingon nga ang malipayong kasing-kasing, mauray maayog panglawas. Amen? Malipayong kasing-kasing. Pero sige lang kag subo, dali ra kag taptag COVID. Manuktok na yun siya sa ibuhayo. Pero malipayon ka, hallelujah. Amen? Salamat sa Ginoo. Pagkanindot ni ining mga pulunga. Mahisama siya. Bidaw, tanaw nato ni. Jeremiah ta. O diara. Verse 17, verse 7. Bulahan ang usa ka tawo nga nagasalig sa Ginoo, ug ang iyang pagsalig naaragayod kaniya, whose confidence is in Him. He will be like, okay? Dili gyud na siya literal nga kahoy nga gitanom. Nahisama siya. He will be like a tree planted by the water. Nahisama siya sa usa ka kahoy nga nahitanom, daplin sa sapa, that send out its root by the stream. It does not fear when heat comes. Moabot ang mga pressure sa kinabuhi. Moabot ang daghang mga suliran sa kinabuhi. Iyon siya, dili siya mahadlok. Ang iyang dahon are always green. Walay kunot. Ang iyang panit, dili siya dali nga matigulang. Okay. Its leaves are always green, batanon. Bisan og may mga edad na, bata lang gyapon. It has no worries. In a year of drought, wala gyud siya problema. Kay kining atong panahon, naagi panahon sa ting-init, naapoy panahon sa ting-ulan. Ingon siya mating ulan man o mating init man, wala gayud siya angay kabalakan. And never fails. Atong palakpakan, dili mapakyas. Tanang plano, tanang pagabuhaton, successful.
never fails to bear fruit. Yung sa may pasabot, dili na literal na bunga. Successful. Pero ang tao nga wala gyud siya ay Ginoo, naisama siya gihapon sa kahoy, pero layo siya sa sapa. Tuat tumoy sa buntod. Unya, buntod pagyod nga gamay ragyuta. Wa. May rag magsigig ulan kay buhi siya. Pag abot sa ting init, wala na, tagak ang dahon ana. Pag abot sa ting init, wala na, tikos-kos ng mga sanga. Pero siya nga naay Ginoo, naay Kristo, praise the Lord. Always fresh and green. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Mao na ako'y gibisita na Kristohanon, ni angkon gid siya na pastor. Christian ko pero compromising lagi. Wala man lang po ko magkunaunay ko na. Di pa man po ulahi. Yung ko nga paningkamot, yung pila na gani imong edad. Uy, mas magulang ko niya. Layo ra kayo ang agwat sa among edad. Yun siya ibog ko sa imo pastor. Kayo, maayo ka mulakaw, maayo ka panglawas. Yung ko abi nimo ang sikreto kay kung diet mo atong hunaon mo rag di kaayo ko kakuan ng diet kay lami man ikaon. Di man gid ko na unta mo inom og soft drinks pero natilawan nako tungod sa tong adlaw to. Pag tilaw lami agid ay gisup-sup lagi no. Ginoo, pasaylo ako. Nahurot gyud. Hallelujah. Mali kini tumba ba? Ako na lang, dito na lang ko sa Ginoo. Ako nga, walay laing maayong sikreto karon naa ka sa Ginoo. Sa tinuod lang ba, naa ka sa Ginoo. Mapastor ka man o sa dili ka pastor, basta naa ka sa Ginoo, naa diha ang sikreto. Maayong panglawas. Amen? Ayaw lang pag-compromise. Kasabot pa mo compromise? O, kanang compromise ba? Kanang apil-apil gihapon kag unsay mga trabahos kalibutan, hala, imo mga barkada dili na mga mao, compromising na siya. Hala, wala na kay tagad nya ma-Christian ra kag madomingo. Pero glaing adlaw, praise the Lord, hala, mo na compromising. Ingon, amin gid siya. Ingko nga walay laing sikreto. Ginoo ra. Kay nagpadayag man po ang Ginoo sa ako. Sa ako ra ha, sa ako rin nagpadayag Ginoo. Tulo ra gyud ni kabutang ba. Di gina ko malimtan. Praise the Lord. Number 1, everything will supplied. Mo na siya kung naata si Ginoo. Number 2, praise the Lord. Ang ikaduha mao ni divine protection. Dili yung kamaunsa. No weapon forged against you prevail, and you shall refute every tongue that accuses you. Nag-ingon pagit siya sa Luke chapter 10, ingon siya, I have given you authority to trample snakes and scorpions and to overcome all the power. Tiaw mo nang sa ara. So na ay divine protection. Kung naaga sa Ginoo. Number 3, good health. Tiaw mo. Good health. Ang mga anak sa Dios mingon amen. Good health. Asa ta mangita ni ani. Psalm chapter 127. Okay? Naamoy binisaya diha. Verse 2. Good health. In vain you rise early and stay up late, toiling for food to eat. Okay. Kawang kuno, kanang mamatag sayo niya paningkamot, na may dagang mamatag sayo kay natay ka dagang ng trabaho. No? Pero ingon siya din for he grants sleep
to those he loves, kadtong iyang gihigugma, iya kunong giatiman. Okay. So diha makita nato na dili gyud ay basta-basta. Gawas pa sa good health diri sa 3 John. Unsa kuno to? Katong iyang gihigugma iya kunong giatiman. Amen. O nya gusto ka ba higugmaon sa Ginoo? Duol sa Ginoo. Maora gyud na wa nay lain, duol sa Ginoo, pag binuotan aron mahigugma ang Ginoo. Kay way lami ni magpuyo ta nga way Ginoo, wa gyud lami. Wa gyud puros problema. Ang imong atuan kasamok, kahadlok, kadaot sa panglawas. Wa gyud kay mapaabot ba. So dinhi sa ikatulong Juan. Okay. Diri. Si Kanjan man din ni. Dara. Verse 2. Mubo raman, gamay raman ning ikatulong Juan. Usa raman gani ni kapapil. Diri na si pinadayag dapit, pinadayag dili tong Juan kapitulo 3 dili na mao. Katong Juan katapusan si pinadayag, ikatulong Juan 3 John. Nya verse 2. Dear friend, okay, ingon siya, higala ko, mahal kong higala. I pray that you may enjoy, tiaw mo na, good health. Amen. And that all may go well with you. Good health. Praise the Lord. Aron na makabaton ka og good health, bidaw, tanaw na po nato dinhi sa John. Chapter 5, verse 14. Later, Jesus found him at the temple and said to him, See. Okay, naputol ng akong Biblia. Diri ako sa si kutub. See, you are. Mao na ni sumpay. Sa to pa, naayo na. You are already healed mo. Siguro ni, kaya putol man ni kwadre. Later, Jesus found him at the temple and said to him, See. O, dihara, naputol. Naputol ko ay, See. Siguro sumpay na, you are already healed. Mao siguro na. Stop. O nanay, nasumpay na po na ako dito sa ubos. Nanay, bira. Stop sinning. Okay, ang tanan nga makaangkon o good health, mayon, amen. Unsay buhaton? Stop. Stop sinning or something worse. Kay kung di ka mo stop na mubiya na gani ang Ginoo, mas mulabi pa ang mga panghitabo nga mahitabo kanimo. Ayaw ibaylo ang imong kalag niining kalibutana. Mao na kumudasig yun ko na ayaw biya. Padayon sa pulong kay walay dautan nga musagol nga itudlo sa atong simbahan. Puros yun ni kaayuhan. Ngano nga moabot ang pag-struggle, moabot ang suffering sa tao, kaya ang atong relasyon dili man mao. So ang gikinahanglan sa tao, nagkinahanglan ang tao og maayong relasyon sa Ginoo. Aron magabaton kita ang maayong relasyon sa ibuhaton mo simba. Maminaw. Basa sa pulong. Kamong naakaroon sa gawa sa nasod. Paminaw yun kamo. Kung naamoy Biblia, dili pa enough nga makadungog. Basa yun mo sa Biblia. Basa. Kay labi na niining atong panahon karon. Kining atong panahon karon. Moarag ug sa nagsakay patag barko, kita na ang isla. Lakasakay ba mo barko?
Kanang muadto bitaw gikan ka sa Butuan, muadto kag Cebu, mularga man gabi pagkakaadlawon hayag naman ang langit ana ba mahayag dili pareha diri sa aton nagkadlawon ngit-ngit pa pero sa dagat hayag. Makita nimo ang isla, uy naarang isla oh, duol na lang gyud ay ang Cebu. Duol na lang gyud ay ang Bohol, duol na lang gyud ay ang Liti, mana ta ba? Oh kita na oh, kita na. Maupod kita karon. Duol kita na. Nagkidlap-kidlap na ang mga suga sa kabuntagon. Kanang magsakay kog barko, kadlaw na buntag na kanang duol na gyud, ang mga suga ba mo rag magkidlap-kidlap na duol na gyud ita sa isla. Mauni nga atong panahon karon. Paghipos na kay nakita ng isla ang uban wala na, nang hipos na, manghipos na. Kay pag abot sa pantalan, praise the Lord, asa na sa bag. Kay pag abot sa pantalan, daghan ra bang mangilog og bag. Kining katapusan sa atong panahon, daghang deception. Mulingkod siya nga daw Dios. Apan tungod kay puno ka na sa pulong, bisan unsaon di ka na mailad pa. Palakpakan ang Ginoo. Ipadayo nato ang insaktong relasyon sa Ginoo. Ampo ta. Pasalamat sa Ginoo. Puy ang kalipay. Ayaw huna-hunaa unsa may problema unsa suliran. Itugyan sa Ginoo kung unsa pa may nahibilin nga naay problema sa kinabuhi nimo. Nga moingon ka makahuna-huna ka, mahiuban ka ako sa pagbagi nun, apay akong problema. Itugyan. Inang Ginoo, Lord, wala na gyud ko mahimo. Ikaw na gyud mahibalo niani. Kay kun kita'y pangutan-on, walay tao nga dili muuban, gusto yung manguban. Oh, walay moingon pabilin ko Ginoo. So kitang mga buhi, ang tanang mga buhi, moingon amen. Paningkamot yun. Mintras na apatay maayong panghuna-huna, paningkamot. Gawas niya itong dili na gyud able. Gani si nanay o si tatay, oh, muarag, ang ngayon naman unta exempted pero naapag yun sila kasing-kasing bisan og hinay na manglakaw, manganhig yun sila. Kaya musugot pa ng mga anak ani na magpayag na lang na sila dire. Oh, praise God. Layo po din sila. Pero manganhi. Wala na oh. Nagsakay tag barko, kita na ba yung pantalan? Nagkidlap-kidlap na ang kadaplinan sa baybayon. Makita na ang mga suga ba? Magkidlap-kidlap na. Duol na yun ang Cebu. Duol na yun ang Bohol. Di na madugay. Pila na lang yun kaminuto. Dunggo na yun da. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Unya ang nakaayo sa gugma sa Ginoo kay wala gipili. Maora yun ni nakaayo. Madugay ka man nga nakristuhanon o mabago ka pa, karong adlaw ka pa na tao sa Ginoo, apil ka sa pagbalik sa Ginoo. Apil. Dili ka makaingon Ginoo. Ulahira man ako ni. Praise the Lord. Kung sa tayo giingon sa Ginoo, o kamo, wa ba mo'y trabaho? Sige, trabaho mo sa kong parasan. Dahil nakasulod og buntag. Dahil nakasulod og alas 11. Dahil nakasulod og alas 3. Dahil nakasulod og alas 5 na gyud. Gamay lang na trabaho niya. Sweldo na. Nakakita ang kadtong nakastambong og buntag. Ang unang gisweldohan kadtumang naulahi alas 5. Oy, milyon may gihatag. Kadtong nakasulod og alas 5, milyon ang gihatag. Di naghuna-huna ang nakaunag sulod, buntag pa 5 milyon, di ba 10 milyon gining madawat na to. Paghatag sa alas 3, milyon raman gihapon. So, hangtod na nakasulod sa udto, milyon, apil siya, milyon ra gihapon. Nasuko siya. Ginoo. Unsa ba ning kalakihan na pariharaman among sweldo nga ulahi man ning mga tawana? Unsa tubag? Nasina ka no tungod sa akong pagamagihatagon. Atong palakpakan ang Ginoo kung pilay akong isweldo sa inyo nga nakasulod og buntag. Ang inyong nadawat tama ra gyud na, pero kay ni aman sa akong kasing-kasing ang akong pagamagihatagon, wala gyoy gamay
nga akong ihatag ka. Pantay ang tanan. Tiaw mo kamaayo sa Ginoo. Maayo ba ang Dios? Pasalamat ta manindog kita sa kamaayo. Padayon ta karong hapon. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Nindot kining natas Ginoo. Praise God. Unya, kung wala pa kita sa Ginoo ni ani, maghuna-huna ta. Di na to ni humanon. Hapit ang bahal Ginoo. Dili, humanon na to ni. Kabalo, magita di ni ato. Pag mahuman niya mo'y pagbalis Ginoo, di man ni mato. Ang ato diha, ang atong ginansya diha, nga naatan trabaho sa iyang parasan. Mao na nalipay ko, imbis kay mutabang kog arsa og katong tungod sa kadaghan, ako na laytig singgit. Dawat! Sige! Perte na hinoon, basta kay. Bibuhay noon na mo, makaingon mga silingan nga, usama na mga Kristohan, saba man, kalipay. Amen? Okay, so, paabotan ni Brother Roy, yung sana po ipahibalo. Taas sa makamot, kaya mag-aampo kita, Ginoo. Nag-aawas sa mo makasing-kasing ang kalipay ni Ningadlawa. Silang mibayaw. Ligoon na kami, Ginoo. Nagaingon ang imong pulong, walay lain, nagikinahanglan sa tao, usara. Nakuha na ni Maria. Kung amo gyud ay tukion, walay lain nga gikinahanglan pulong sa Ginoo. Ang makapalig-on kanamo, ang makapadasig kanamo pulong. Dili ang pagbinarkadahay. Nadasig ko tungod kay na ako'y suod nga higala barkada kaayo mi, dili Ginoo. Nadasig mi tungod kay imong pulong maoy ning hari sa among kinabuhi. Magkaunsa man ang kapanahunan sa kalibutan, dili kami maunsa kay anaa man ikaw uban kanamo. Ginoo, na hinumdum kami ni atong tawo nga naglakaw daplin sa baybayon, nga nakig-uban ikaw sa iyang kiliran. Kung mulingi katong tao, duha katunob ang iyang makita. Tunob sa iya o tunob sa imo. Ug sa dihang niabot ang bagyo, nahikurat katong tao tungod kay nawala man ikaw sa iyang kiliran. Ug sa paglingi niya, usa na lang ang tunob ang iyang nakitaan. Mao nga naghuol, ug miingon siya, sa wala pa'y bagyo na ikaw sa kong kiliran o sa dihang niabot ang bagyo, gibiyaan mo na ako. Mitubag ikaw Ginoo miingon, sa wala pa'y bagyo ana ako sa imong kiliran o sa dihang niabot na ang pressure sa kinabuhi. Kanang tunob nga imong nakita, dili imo, ako kana kay gisabak ko na ikaw. Ingon ni anak Ginoo, katamis ang imong paghigugma kanamo, busa Ginoo, i-restore ang mga adlaw. Ayuha Ginoo, alang kanamo nga magpuyo kami, nga malipayon, magpuyo kaming madaugon, magtrabaho, uban kanamo, nagatrabaho sa mall, nga malipayon, nagatrabaho sila sa dapit nga nagapanginabuhi, nagauban ikaw kanila, uban ni kami Ginoo. Kining tanan among gipasalamat. The Lord, ligo na usab ang among mga kaigsuonan nga tuwa sa laing nasod karon. Ang atuwa sa Canada, si Bing, ang iyang mister si Daniel, Ginoo, ligo na sila. Tayag brothers ug uban pa Ginoo nga nakaila kanamo, nga nahikalimot kami silang pangalan, ligo na sila. Akong makaigsuonan usab sa Cebu, si Andy, ang akong anak ug ang mga membro sa Kalan, mga membro sa Katarman, mga membro sa Suong, tanang mga membro Ginoo. Nagaampo ako Ginoo ng tanang Kristohanon sa tibuok Pilipinas. Maunsa man ang iyang karitula, usara kami. Ang among gugma, usara kami diha kanimo.
maunsa man ang iyang simbahan, basta si Kristo ang ilang gisimba, usara kami, liguna kami, Ginoo. Nga mag-aawas ang kalipay, gugma, usara kami. Salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong gugma kanamo. Gipasalamatan ikaw namo, sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Praise God. Doon na lang ang panahon, iksun na ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalino. Kalipay ang ating matagam-taman, kauban Asya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan-an siya Pagulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Uhaon, sugaton ka siya. Ikaw o ako, iyan. Uhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang ating matagam-taman, kauban Asya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagkirang, wala na'y kamatayon, lulog tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na